Hello mga kabisaya. So karong adlaw nakoy bagong itudlo kaninyo. So let's get started. So for today's video guys, ang atong himuon is mini automatic smelting machine. So let's get started. So ang mga things nga imong gamiton guys is kani. Kailangan nimong furnace, blocks, lever, potato, rails, powered rail, minecart with hopper, hopper, chest, and some coal or block of coal. Ayan guys. So first thing to do is magbutang taog hopper. So magbutang tag hopper dara. Ang akong gusto guys is 5 rakabok nga smelting machine. So ana 1, 2, 3, 4. Oh, ayan guys. So 5 na siya guys. And then kani ang isa diri ato ning anaon. So next thing guys is magbutang taog furnace. So diri sa igbaw sa mga hopper magbutang taog furnace. And then guys magbutang kaog hopper diri sa igbaw sa furnace. So ato sa nibot ngan. So ayan guys, nabot nga nimog hopper ang igbaw sa mga furnace, and then magbutang sa taog blocks guys. Ana guys, nakabutang sa tag blocks. And then guys, ang sunod is magbutang tag blocks diri sa opposite nga side ani mga diraa. Magbutang sa taog powered rail guys. So mo-ground sa ta ato ning ibutang diri sa opposite side sa each side ana. And then magbutang sa taog rail. And then magbutang sa taog minecart with hopper. And then guys, ato sa ning butngan og lever diri sa each side ani mga blocks. And ato na silang ipang-on guys. Ayan. And then guys, magbutang sa taog chest diri sa igbaw. Ato na nimbot nga og chest guys. Ato sa makrag sa ta kaya ato nimbot nga og isa. Ayan. So duha na guys. Ayan guys, magbutang sa taog ladder para makakat-kata. Ayan. And then guys, magbutang sa taog coal kay para yan guys, nakabutang na taog coal guys sa mga furnace. And the last part guys is magbutang taog chest. Ayan guys, so mugana na ng imong mini automatic smelting machine. So let's test it kung mugana bagha ni siya guys. So na siyang ibutang diri sa chest guys. Kaning pork o chicken. So makikita naman natin nga ang pork is naibanan guys, because ang hopper nga na minecart kay iyang gikuha ang mga items dira. And then ang mga items sa hopper nga na minecart is makuha aning mga hopper. Sunod, ang kanang mga items guys is mapasa diri sa furnace. And then ang mga items diri sa furnace is mabutang diri sa hopper, and then nana diri sa chest. So yun lang guys.